Bunga gyud. Dapat sila yo. Ka. Lipayan ko pagbungad sa adlaw ba kay lami kay ang Ang sunset. ang palibot. Palibot sa Ah, isla sus, karon. Masura ba ako sa kata? Ah! Ano, kuan? Ano ba? Atubang ako. Oh. Tara sa The Ring. Oy, usa magtuon nimo kanang restaurant ni nga kapihanan ni. Ah, kapihanan eh. Kapihanan na. Di ikaw, wa kay klaro. Pinaig. Pinaig ako, pinaig. Pinaig. Di ba? Pinaig. Pinaig mo, ikaw na paig. Pinaig ako, pinaig. Kapil ka pinaig ha. Ako ah, boss. Kapustek lang, boss. Boss, Wala, wala, available ka tong. Ale dere, layo kasi dagad-dagad lah. Lain mga kape mo, ah. Ala, ala, ala. Ali na, ali. Pila na dia. Ikaw kan magang tigit imong naw. Grabe. Ani karon sa kuno. Ani karon sa ilang kape tersulan mo hamtag multikab ato holman no. Lara na itong pinalanggang Kapitan Cecilio no. Mo hamta siyang brum brum. Bata, mo to si driver. Driver, oh, Ah. Di, lamat. Alin mo? Kaya na, ay. Leader. Leader rebelde ba? Daghang kay nagigo. Flat. Ana man dire. Flat among service na. Oh. Hatod, tutot na. All kira Rico? Ha? All kira. All kira ba kay hangin na diri kapil. Ito. Hangin na lang. Pul kita na largo eh. Dili na manginan oy. Kay karon. Sugod na karga mga gaon. Na. Pakar. Abot matagal nagkakuha mo ang tatang anong baya pison. Pre. Dili pa kasapi na daw pre. Kasapin ay lang. Ayaw kayo! Puso kayo! Ayaw ka guys! Uy, guys! Ayaw ba? Agay ba? Kasap! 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 Oh, la gi. Gi gi gi. Gi. Ya, ay kayo. Ini kayak magsakay kawayan ik mo sakyanan ba oh? Ngakan! Kinargahay na! Dog tali uli! Kahit tiga ko to. Ah, perting liya gyud. Oh. Kawayan eh. Oh, tara. Wala. Woo! Managi town. Hello mga gan! My name is Daniel Padilla! It's nice to be back! Kalma Yay! Tara dayo. Oh, mana? Kalma rin itong kurangkutan o. Tara. Tara dito. Japag mula sa dagat! Tama. Tara. Grabe. Tara na kami tanan. Tara de. Tama na. Sus. Mana kita. Luto na ko ron. Tan. Bakukan. Tana. Pangimas mo. Mga gan na natong putahe. Amang. Balik! Tulo. Tulo. Mga gan na natong putahe. Og narato pinakalamian na vitamins. Yeah! Basta bantayan, matik lami ang sudan! Basta bantayan, matik lamig ang sudan. Yes! Yes! Pirmi gini pa itom. Ano pa silod ka gata? Ya. O mga gaw! Diya sa mo! Kay Mako Kincho sabi! Goodbye tomorrow morning! Mga gaw! Mga cooking na mantika! Oh, sunod ko kumatin yung gwapo! Ilo na labas! Ang labas ni Ara! Ah, kilikili! Ato sa hukay ang kinali! Oh, Musulod gwapo eh, lulod ang nukos. Ang nukos di ara. Ato sa ukayon ka dali. Huwag sunod gwapo eh, lulod para timpla. Kompleto rin kano. Ato sa ukayon ka dali. Ang sunod gwapo eh, lulod pati suka suka. Ang patis ug ang suka nga pouch di ara. Ato sa ukayon ka dali. Bagon! Okay, ato ni Hanon. Bagon! Buka na ato ni Lulod. Ato tabunan! Bagon, pasya talampay ato ni Hanon. Mga kaw, nagawin yung sugba itong barko-barko. Ah. Agaw, luto na ni nga itong baruto. Ato ni Aonon. Ay, ay. Lag, lag, ah. Kabayo sa dagat. Mao ni siya. Kuwan, lami na tayo eh. Mga agaw, gasta na! Tilililit, tililit, tililit. One, two, three. Mga agaw, Mga agaw. Mga agaw, dating na. Hello. Ano ba natin everyday? Coffee muna. Silinga green pula ug yellow getagtadug maayo getino-pino sawsawan nga suka halang kaayo puwerting hamong sa akong amigo pirahi ako bisagon sa kahalang di gyud mo hunong labi na kuyog pirme mga joy kung kauban pero tigra. Food trip ta mga agaw dinuwa og sugba kinilaw nga halang way makapugong pa daghang sile walay atasay basta lami padayon gihapon ang kalipay sutukil tabay lamian kayo bisag unsa nga pagkaon tirada sa among panaktapok isip. Salamat din kakang Kap Peter Solan kung puham siya sa kinan o sa kawayan. Kap, salamat kap. Kao sa may. Kap nga kap. Yun ang termos. Sa pagpupuyo semua. Kinuha nga sabaw, ungot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan ug pilit, suba nga isda, crispy ang panit, kinilaw nga aslom halang, perfect kahayo sa timpla. Usoman o saging, di gyud mahutdan, bisan busog na sige gihapon ug kaon, barkada naglingkod, katawa walay hunong kalipay, katawa murag walay katawa. Grabe dudong nagdadag kaha oy. Muli ay ay ay. Yun eh. Siya yung para tayo. Bahog surahan oy, siya, surah, surah. Oo. Easy. Paglangan, tinuwa, suba, kinilaw, kumpleto, yung tanan, daghang sile, always pirme, mahang pero lame, maon ni ang true. Trip ta agaw, Mga agaw, lalag na! Wow!